Na piangan niya kan sa diyang kaya ipagak na gudiyang kaya idasakan mapapantag siran din na mapapantag at tiga kan lagi sa oras na kurti tanu na orya no magarib na punta no insyaallah anda tarabu diyang kaya ababay tanu kagia sa mana na siran ni magidas agu diyang kaya pagak na maestra aroma diyang kaya ay dasakan na igagrara meron na sa sinit kagia meron na gumagal sa sinit na ayaw maanan niyan na minipantag as ikya pantag ya kapatay isa diyan kaya lalo na hajj ayaw man to lalo tanong na hajj kada tanong pun madasan kaya lalo na Dhul Hijjah Dhul Hijjah katiya penangga panugangan akan sa Indonesia na mutu siya diyan kaya babay tanu miyawapat na badin niya miyawna so kapatay na kana bapagkakwa sa idad katwa balik syakitan ilay niwang kana na Quran na gumanga hadith kakana ba aya ipatayo tao na sakit kana ba aya ipatayo tao na miya katwa uli na makatatalagudam anda tarun semanguda matwa anak sakitian anak ada sakitian maka gegedam di maka gegedam na basta mataru top soajan namanya pasad aduna deni maka piraragu na kaya pangusyatan dengan isa ka barangay na si eko salungan na merengarangan namanya tay na lima na aya buah pagaletaniran na aya makna niyan na oras na pupungusya ko sangkaya sabala na pupungusya rumabuso sabala mga ulama na sangot sabala na pupungusya na lima ang mga ulama at mamangusya kada makapamagagula mabuha miya suwa na miya bagi siya tao miya bagi na kagya ko makapasada ko mangusyat na inubayan ko ang kaya ang mama tao sangot tayo na pupugitong na ko niyan tina alep na miya nagkadin lima kanwa pupungusyat lima apupungusyatan niwa miyatay miya kasasalungan sangkay aamanan niyan na baranggayami na lima amya matay na ayabuan bida-bida na oras na isa-isan sa gabi mata nagitigal alim adi siya sapa ibetrin kama ko kayo kami sa sanging dami kakaritikan tiga kanino na tina benda so aro umalakal mo kumpasyan na share kami makaagaw anapyasa ka na kaya alapan ako ay matatagwa ko kira. Tiga kanino nga dimibi siya wala ini, mga aro malakan mo, tangano malangan. Banian din ini kaya sa aro o di na kompas. Kanabaya aro na kanaabay ni kompas. Oy, kaajan. Ayami aloy sa hadith na umani sakataw na katano. Umani sakataw na katano, individually. Pisa katawa na katano. Na pupamisita anu malakal mo sa di maminus sumakapito pulo. Kati di ko manusia wala nagkapakai sisi sumalakal mo. Kapamisita man. Tinamada ka latoro na pagilay na ka ng buadam man na matataling umaru. O pamakabudum kene nandini ka kita siya nagkagigasan. Bendo manisa na tinig tinamaguna ko. Ada ka nakakalabi wala yan. Maguna ko ada tao sa walay. Na ya penubasa ka nandini kaya ka nakano mama pumanguna kano. Nasa ka ni kisumpisan. Mama nasa kanin bugitiro. At tigalip siya ni tali magkakaulang makabuo. Ikala-kala mama katipo kano. Matang wala bitano titib siya nga na nagusyo. Api kaya doon siya. Na di normal ay makna niya na langon tanong pakasagad sa diyan kaya akapatay. Igra ko na miya umalakal mo sa isa kawalay. Ada nga aniran sa isa kira na miya tay. Ading uraw. Na makapanik sa malakal mo na sinina ay maana niya na mukisang ko to pa itaw na rayas siniya na mataan ko to mga tao ada na maaniran so isakira na miya tayo umanisa na din guguro na gumiraw sa malakal mo tayo mga tao inukan waya din guguro akanabakan siya limutan ang kaisar kanwa miya tayo kanabakan kayo ay saniya nga na namatarotor sa adyan yan ini paginutunan na kanaya kaya kuya kanong sa adyan na miya tarotor sa kamana kumurian. Nino kan maling guguro? Wallahi la abqa
Ibetelin tu malakan mau sakapur Allah. Kadia kan sekanudun awaan sangka dunia. Sa taman sa dia kan sanu malangan-langan. Apa maka dia ngota ding guro na mailenan sa malakan mo ta makapanik. Tapi siya kada tuwala naman siya napunas niya ng solo yan. Kena kan gumuraw. Biya kapanik kapmal. Allahu Akbar. Na ayaw po na po si makamasumalakan mo. Dahil siya ang tanong niyan. At tantangan niya na sa kampanya kaispatan niya nun. Na, bas kapan niya niksbat. Batang walaw di ka pangiluwas sa katantangan na kadi mo lagi. Tiga siya kita yun yung kakararanutan. Eh, turo ko na sopa na ka. Apya dagdam niya na, pero na ka panakararanutan na. Na di mga uripon ng Allah subhanahu wa ta'ala amiyat tangkan ada pelambaan wa Allah atau sa diyang kayaan niya kaapya sa malakal maut nagkabadutan yan anyawan yan ginawan yan si kupagalitan o surga o gusto naraka nasambidan ang akakabadutin yan sa anyawan yan amay kapatay sambidan na kapakagurok yan kadiaman ang kaapapatay nandata-data so ada na paratian yang kuala aku sudah aparatian yang kuala na adna sakaratal maut ayos tu namanya kambida ko ayamanan yan na anak kerbudan akapakaw kito no sakaratal maut na anak marga na akakagadaw no sakaratal maut katikagi ako pa pagkurbanan ng Ibrahim sa Ismail na tiga na amay ka pagkurban na kong kakasumba na inakong ka nagara-gara ng kasukang pinanaka galat ka na magarang-garang ka nasumbali akong ka fa innal mauta shadid kama ta'anatu Ismail ama aso kapatay na tanto din amapitan amargan akakagdamon otaw na naman ito ka Nabiullah Ibrahim inibugit yan pa na ginawa niya upama nakasuman sa Ibrahim kasupatan urun na ya upama kasu Ibrahim na banyan din niya kurban sa Ismail amia paina na miya taru sa miya sumbalian sa Ismail na ayakatero Ibn Abbas na tinalawla tilqa dabaha lasarat abna'un nasa zabhatun abnahum sana upama buka tubuh Ibn Abbas kasu Ibrahim na miya painal na minitaros amia sumbalian miya kurbanian suatan Ismail na langulang tanong umatun nabi na uman saragun na makapugurban kamabukwata aka upama kami taros amia kurban Ibrahim Ismail na uman saragun na makakurban ngakwata aka nato ni keswa anda ni kagum atalo gabi 5 gabi si ko korban na sa mga mata ka napupanin mo o man na 5 ko ita ano ka niya pumano tumali kami nga na kaya binasaan sa dunia mga oripan wa Allah subhanahu wa ta'ala na di utaman ni kaya agad ang kota kaya pangatulutulungan nga natakabir di nga natakabira o aya na ayaman na kaya adnanan na sukya pa ka sinumbaga Jibril ako sa Ibrahim ako sa Ismail akagin ko kay Jibril malaikat Jibril ako sa mga malaikat wallah asumali yan sa Ismail na miya kagiraw sa Jibril Allahu Akbar nakagin ko sumbali ino Ibrahim ayam ya sumbali yan na ayam nakibas kenapa suwate na misturayagun minitarsi kong suruwi amanan yan nakibas na ayakataw niya nung nabam ya sumbali yan suwate na miya kagiraw sa Nabiullah Ibrahim la ilaha illallah Allahu Akbar nakagya kumaili Ismail ada buma sumbali wa mayan Ibrahim kasana ko miya sumbali yan nakibas na miya kagiraw sa Ismail awatayan Allahu Akbar walillahil hamd diute kaya pa kasumpa-sumpa tangan takbir apara anta no kamaswa kaya nga siya bagay maranaw tabir na sala ka kata sagutan niya ko takbir ay kata niya ko takbir na miya luto manok siya walay ilang nga kapupan na kabir na sumising ka mapipikiran na miya luto manok siya walay Allahu Akbar ipatay nga manok tabir tadi yung kota ka-excited yan na Allahu Akbar na di yung mga oripan Allah ayaw mana niya na sukapatay sukapatay na dangon tanong saya sagad kada amya balu eksim tidak sa katabusan yung akapatay ayaw ko na karina tiga kini adika sa sotaw na din yan di pariparaduan sukapatay na matagur ka nga talubetad basta matagur ka nga talubetad nakalaklarwa di nga di pariparaduan sukapatay di makapagma di ka nung panutula itiga di ka di pariparaduan sukapatay o puna ka magdang ang kaya talubetad nakalaklarwa di ka di pariparaduan sukapatay tiga dia ka ulama sa dunia asidika ka pepenutul ni Qurtubi oy ato ni pagani saint Thomas to Tagalaw ato ni pagani saint no nga mga Saint Thomas kay manton na manisa na Saint Thomas ya datara nga ko bi ada kali Saint Thomas apa mana isaw na nga nalagat na may bumiya swata na piyak na balagat ako bi
Na pagkita ba tapo pakatano ba? Kapkita katigtang pano betul batong pada. Na malagit tapo na di tadi mati nagawa. Amate tigerta. Matan wala ka. Piya kalak man nga masuswa. Kau di pangalim mo swala di niya mada. Panganitang wala di ningap kadayan. Na di mada ay gaswatano. Na manisa na makapumasa sa mitir. Sa mitir ito siya. Nasisalay niyan. Na mitir nga na apakapasi. Ada nakasakaters na miyawan mitir. Napiakan petukan yan. Oh ha, so ayam makna na din mabuo karata adi nga kapugitan sa protokol. Ka ayam mabuo pelinding tanong na di ginawa tanong lagu sa mga pamilya tanong na aguya mana so ingada ka. Kasaka man na di kay agda man ako binayap kay baratanon na detad ng kuta sa kita mano. Kuha ka sa isa ka duro nga mano kaya kada kali na sangibutiman. Alam mo na kondisyon. Na kuha ka sa satiman na mano katako lang. Tatawid. Napili ka na kaon. Na ilang nga mapita ka lang na makakatawa. Datara kaya ang nga masusuwatan no. Di man nga amano ko na, di man nariya amano ka tiya, mano ka nun ni Sopat. Di nga amano ka. Di man nariya karataan niya nga miya kapiya-piyadet. Katawan niya na ayakid nun wala. Sasabot niyan, ayakid nun wala na para kung manusia kanya misada. Oy, nagiya di nga amano ko na pagkahay ba na papakarangit ka. Apya di magatum na di nga di panubigan. Na di nga pa ni panuprisan, na di nga pa ni pangitakan. Namanya di pagaton na di mabumakato may hay belado. Aso sugar na kaya ka. Tangkuan na. Allahu akbar Allahu. Kato mo suka perang ko. Tabi o kada sugar tanakan siya. Neno ka wala may sugar tun nasa kanian. Ato pila ko ni o kada ba siya pagilatan. Katawan na naman siya na naman ugyan. Ada magwa mga manok kan. O kada kana ba mga ka mga nitibo. Ami ako na tigahan na mi ate tanong siya na mga manok yan. Allahu akbar. Kata niyo, anam ya batia kana hadith. Isa man nakapiyo manok. Na aya maana niya na igira ko na kapita tugu nabi. Na basta amanok ka ang kana na manok kapakuku na salawating kaso nabi. Ano kita baru kami abot yung tafsir Quran na siya kami ako sa Masjid Kuba. Sa Makkah. Sa Madinah, Masjid Kuba. Adi pa magyang mga ulama. Naruwa ka niya batia. Dakan na nan mabati naruwa ka mo batia. Basta at tugon nabi alam makna al-hadith umanag ka sumano ka pagkuko kapita na salawating ka sa nabi kapapakailay sa malaikat na umanag ka mabutugon nabi suwa-suwa punguraw o gagawin na pag-a'udhu billah ka'udhu billahi minasyaitanir rajim kapapakailay sa syaitan ilang man kami do igira ay manag ka naman kami ko na papakapya ginawa na matang wala may pita igira agagawin ay panubalo kami na pagkanag ka na mga suwa punguraw matang api juga makaptungg na makaptungg kan. Miyatay tanok man. Laboro ni gira sing ami kakarang suwas-suwas pumuro ko ba dangawalay nga yan na ngami. Apa na ko to panakyan ang kada ba sa mga benar. Basta ko napapantagin wa soswali nga pumuro ko na napatay ron. Gusto na napatay ron. Aba ka puputo sa dunia. Api apa na puto ka sa dunia. No mimana ka putaw. Di batungan nga mga pamangutaw. Nawit nga na sa istel ko na yun, nabaluin ka na na aman at tunag yun, na manu ka drama tala. At yung man mapita na matitingan na ka. Takang matalaw di ka ganyan. Ay, paman naman no kamang ginugulo, na pamakabaluya kaya na ayaman na rompi. Di kami aprisya nga na bato-bato sa watwa, di pa makabag sa utang mga palawato. Marang di magsutolo nga. Allahu akbar. Lagi man ang nabakya pag baka puto. Na di mga urip no Allah. Naman nga naso igira agagaya panguro pagkasabarang tamabu. Ada man na aso mabuak mutengan. Ato na tasok mutengan. Na igira mi kanagsabang na nga panguro. Mami tamabu. Di ta kataw ni nuto mga day. Lagi di maguri makaguro kang utaso isang bida kap kani kang di magbang data siran magu. Labuno ni gira subuh ande di kagiro di magbang salatu khairan minan naum. Kanabuto ipulaga-lagam sa bamatay. Ilan sa Saudi Arabia, mada kalami ka sa sayang na maarap. Kanabo tumakas, as-salatu khairum minan naum. Robo. Badi ang utali nga magdi palaga-laga, makapamakatali na miya ko maroon siya basa kamaratagat. As-salatu khairum minan naum. Naman nagbago mga sulat, tigilan na ba sumapo? Kata mo siya kamprang ko aking mga urupan. Anta naman aking masyo ang gabo buka pagbang. Tapi ako di mamagbang. Napili ka na makapagbang ha? Na api adi ng katawan so kumbati ang uriyan bang na tumitinig pong kumay. Ato na mga dito tinigan yan. Kunyaro po niya sumala ka na maut. Ayaw kaya ka tinagkaro mga pasada ka magbang na kumbati na kasulua ko bang.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد وسيلة وفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وبتأنك أن تكون نبي قولنا بنا كان بيقول نحلت له شفاعتي يوم القيامة نحلل لك تكون نبي سو شفاعتك إن شاء الله أنا قيامة لا أودي kata mina awak kau pada kali kena kena tabiat tu mitini pernah mengapasan magbang na ube muta tangi data na deken gitu na berdua ko bang asal kau di pamberakan di mana mutemu karena dia biktima kan orang mati na mana magbang na dito ni ulolan niya na di mana mutemu tiga na pamakin kena kena di tenunia kini di nasi butan na ada ko niya magdam na ube kan natangi lakan na matang wala kadem na miso sumbaton sang utak mati ni natapay ito kita bisa tapai apa ngira tapai itu kemarin dia tapai penai agi ni takatonu dunia makhluk wantune kebatian Allahu akbar dan dia para anak ibu pekalbun agama kaswagama nak kana bamargen aya ka pepakargen agama na ge pepakargen na kaginawanga na antone paganero tuwa aya maknanya na diqa qarina sasaka na din khadi puri para duan syukapatai na paganero na ta'zil tauba ila unna madila pata din khadi katubat ayat ya pada katubat na andeni kanagang kakubang na miya kasunga sa masjid sakama buah Fatima abai na andeni kanagang kakubang na mapasa subang na ayamak na niya na miya kaya takasasambay ang aka pada nasa katubat aaluk-aluk ka sa katubat babu na may ling ka amya dusong sumatang ka na miya kagina ka astaghfirullahul azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh na tumiyang kirika uri na tumiyulungan na din kadong pagilid ka ayamak na niya na miya kapit na kaun oi odi na namia teru kamarata dia ikap pekepena sumanga itu adusha anamia nenga astaghfirullahul azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum tu na dingan pagi dia ibaratnya sumanga sakini dagus karwa mia geblas na kami pigu na anamia lango waro sa sabala to matabo da sala kunangap kaya ngau na dingan pagi astaghfirullahul azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum tu budi unta diga budi magi istighfar na lebu na khabu kamaraka astaghfirullahul azim Allahu akbar ada khabu matarima angkota taubat kakwa ayah pakai salib ke pakai potolan tanan agi mada kali gina kana tigina ke pakai potolan nanalim kada taro matas angana pagi istighfar astaghfirullahul azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih na ke pakai potolan na kami yang buika asal ditanto ka potole ke pakai gimana astaghfirullah wa atubu ilaih na tinggal di potolan ko ano na utawa atubu ilaih ke pakai astaghfirullah mia pakai mia buika astagfirullah tiga kepakai ayam mana aku anu nang utawa astagfirullah Allah astagfir nak kepakai benda kepakai nah tiga kepakai belah potolan dengan astagfir anu dengan potole asal kau kamu teruang kau potole nggak mau astagfir ayo teruang mana astagfirullah ati mana mana dengan astagfirullah titan mana ti kagi mau guna siapa dia merano namanya apa siapa sangi ka aku Allahu akbar nah dia ayam mana nian baru yang keaginaan kaabara taubat ke Allah ayah pun doba ayah maknanya na igira ada abar kapepakan naga da abar kapepakaila na buru na singay putebusang mata tanah makagagawya agapita nam untulakan na ada penakas Allah na din kadimitere Allah na pupungurok na ro ka di pag-istighfar Astaghfirullah ya Allah rina akong kay Allah katalaw tugo nabi mata adi ng pangarong ko afi ko naraka janam na isang sumata amya kagurok aynun bakat min khasyatillahi ta'ala na sumata amya kagurok sa kalakwallah pamana maapas ka makagurok api ada guru na importante na analoro na api aki dengan papakadags Oy, na alu, pamanalawa, anamia tahu siya luwa, mas malapan so sabada apa pakar ng ito nabi, na tumigo apong umatanga, nagkapadang yan so api kung naraka janam. Bapi ada na diguduguro, di nga kagaga na sala na lorong. Napiyak man kala ka pendegunga sa kapunguro ko na may kada alorong. Pwede so kapaman. Abang adong giro. Ibatang biya tayo tanok manaki. Kaya nung kanina magtaro ka, ibat na katiya pilintan ng Allah. Ana mele kanon na gira at tahajud, nandini kaguro kiyan, napagkawit-wit yan sa mga jema, napagkawit-wit yan sa mga babi sa talikodan. Kasi mi daw mamanigira at tahajud na laylatul qadr, kadaggan kita, panguro ka masisitimintan ka, datar to ma-emosyonal. Kaya nakatoto na miya ko man Jibril sa mga malaikat, laylatul qadr. Na nagumurok na miya kaguro ka, na namin ipagubiyakan, na umat tahajud, nagumurok, na ayaw magubkis o madakalataw. Ano dia ko na namada ka nung madakalata. Wag na kayo mabuhay laya. Ay ni tama na kanong magsusami nga kan kay niraga kanon. Nya kata ka binag umurok man. Ami makasaw. Wag nila na matang wala ka kana bisu ba piura punguro.
Papakagurok na sumada kalataw. Wag mailay. Atang mo nakakamurhahan. Gaps ti mamrak. Tiga lang. Mano ka man ganda-ganda na naman ikhatiri man waldaw ta'ala. Ayaw man nami aloy. Na abya siya kadong na ayak ya pagagurok ka nakalak waldaw ta'ala. Ikadua tugu nabi amata adi pagabawang ko apoy kum naraka. Na sumata amini miya kagurok sa haram. Inu da makandarwa ka, inu da makaganabak sa ganabak haram, kami kagurok sa kalakwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ado, uba ko kapitan na, uba ko kadarwa ka, uba ko makapandarwa ka, miya kagurok ka, ado, ya Allah, tumawa kong kadamudwa, na ikadunan amata adi pagbong ko apoy ko naraka. Ikatalo tugu nabi amata adi pagbong ko apoy ko naraka, na sukun sumata amini sintri, salalang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mata amini sintri, salalang ko Allah. Miyaka sintri salalang ko Allah na di na pagbong ko apoy ko naraka na basta asumatang ka na di pagbong ko apoy ko naraka ay kaya maanan yan na di pa ka naraka sukimataw na upong ka makasurga sumatang ka ay kaya pa kasurga na sukimataw kaba na meling kaya abu di platigong ko naraka na matabu suwa kiso lawas yan ba na meling kaya buwan niya kasurga na mata ay kaya pa kasurga na sukimataw apa makamatabu nalaka na kasurga na buwan meling na mga mata pangalilili tiga matang mo nakakawa na nga surga di miyagutan lang na bulakad. Madaka na panay karangitan na bakmati siya bulakad. Bulakad. Lukap karangitan. Manalamatay ka suwan daw ta'ala kakiyan na angkaw. Atang po. Ang basta ba yung matangan na datarhalaw ni Guna? Ipkiling ka agraw siro. Atang na nakagap na kapungi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napaman naman nga manuganda-ganda mga oripan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inu nakapana ke ini batadu Allah. Inu nakapana ayamanan yana ina dinu Allah. Kapiyah kadai teraka Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Na dia mga oripan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayamanan yan. Na di na ni ikatalo ayamanan yan. Na mata adi pagbong ko api ko naraka. Basta kaya barasing baka aalok-alok ka sa di nga di katubat. Ayaw tiro na kaalok-alok ka sa di katubat. Na ayaw pa napipikir na ka. Na din nakapambalingan na ka kung gano'n baka amarata. Mitubat ka kwa Allah. Mitubat ka kwa Allah. So mga tablig na miya kapya ginawa. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Katay subyura mga pagariya kana. Iyawida ka na ko ilan. Sa kapakasurga kan. Iyawida ka na ko na sa diyo ko matago ko naraka. Kadiyo man nga mga tablig. Diyo ko mga ulamatan. Na diyan ka ang mga da'ya mga tablig. Awida akala ng ko umatu nabi. Malilipat ka na ang kamakatalim syekh wallah. Umisubanap sumura ka primayin kanyan. Na malilipat ka na papakatalim mo ka. Nagyat-nagyat ang mga sangibo. Na madaklas ang ano tablig. Nagkarangitan. Assalamualaikum. Agira sa kami susungan yun. At ang wala niya, tanong siya. At ikagya po, aragay na sungan ako, yung nakatep man. Ipanalamat nga siya, tala, kaya wida ka nakapagaring ka Muslim. Natarad yung kotasyon ng mga tabling, nakagyong malangan yun na mitapok. Tingin ko tayo na, uba na po ka masya mga tabling, na tiro nga kira na dato, uba na ni pag-subo na dato sa tiro nga kira, uba nga kira, tiro ka pangambato na kanalong nga. Kung magunga ko tayo na may tolo na lagi na wayabi, niya ko masya mga tabling, Assalamualaikum. Nagumagpa siya miyang gulidon makatari. Assalamualaikum. Tiga nga wata di matuturo lekum mitalang. Kung mga tabling ada, ura ka mga dato sa walay niyo, titiro yabi na dato sa walay. Ano siya makatina ko tupo tapos sa. Kaya saksak pa nakatapos ngayon ko di na makatari. Mata na di man nga tabling na nako pagana tabling na tituwa kaya madaka na kaya ganun. So mga pagarita ng mga tabling. Nako pagana nga tabling 1980s 1989, pagana 84 o 85, 86. Dapat naman ko mas Muhammad Iqbal. Na di kami din jawla na matang wallah ka pumakaguro kami ka. Ada na pinjula namin dinugang sa saging. Nada kami na lewi. Tiga nga dalila miya bapa, Assalamualaikum, di mo mati, naliwi kaming ka. Tik mabunga mata kali mami ya bapa, di mo mati. Na bener pengira ipupenadang yang susagingin na di nuptero. Bapa, Assalamualaikum, liwi kaming ka. Da kami niya nakilewi. Nakagya pangolewang kami niya na mata nga mausya miya ka tata sapadang. At tiga kami ang tunay pagangin niyo. Tiga miya. Da kami di ngamis. Adam lang kaya jawla namin na matang wallah ka. Kaya gawin namin pa na kukumpaunan. Na anak gitu, na demi mabatian ini sesuatu nabi wirdu, anak asurun. Na semia wamirun, na semia kami, baka kami yang katutuna, si kami yang katutuna sama kita. Ini panan apa kami dan? Maka ikaw kami sama kita, manis sana pengirawan na, dengan yang maka kebun. Namun ngaman gede-gede, itu kesok pagari kata bening, awida kanake, saan ka makapagagama, angka makapagagama.
Kaso mga ulama na ayar kiran na pugusin sa agama. Na pupugusin sa ano nga mauri. Na sa mga tablig na pugakuin sa mga dakalataw kaan man sa mga ulama. Pamakinaganin sa mga ulama. Kadi man nga mga tablig na subayaniran, na sumuzakairiran, na sotargibiran, na sila pupungwasa nga mga ulama. Kana ba sila ni pangarap ka? Lagi mana kana mabuha pengiro matang wallah miya merakati ka magiak ya. Bari mapu merakati ka lang agama. Perakati ka lang ako na. Kan maprakati ka laulung ka. Allahu Akbar. Dan dia mga orang penwala. Ayah kuna ikadua. Atau sadingka. Ayah maknanya na talaga dan sualungan na mauri. Ayah kuna karina sadingka di talaga dan sukapatay. Na antakuna nasat fil ibadah. Inaw na miya kakasag-kasag ka ko simba. Basta simba na din nabukalakaon. Din nabukalakaon. Simba yang kamabuna din nabukalakaon. Lagi dua ayah mamaka na mata si kasakab. Mababay kasag na langon makatatiming ka. Lagi sa imam ka na miya kapiapay lagam sa maratay lagam. Na ngkon makatatiming. Na puno ka na magadam. Na karinasas ka na di nga di talaga din sukapatay. Madakal man natabi tamabu di penegaswasama imam yan. Kau punya kabato imam yan na di mageter na di nimang ngukot. Alhamdulillah. Ya tay tanok man. Kau pun mabuhay mana na mapelaga mah tiga timing. Okay na yan mabuhay katerong nabi na. Ida ana pagpagaram. Igara makadada nga. Simya kapelagam. Simi juma pelagam. Aku si mapelagam. Aku si di mapelagam. Na aya premiti na simya kapelagam. Nabang na dito rin ba ko mapelagam? Oh ayah mahanan yan. Na di pa kapalalawanaan mga orepan wallah. Kaya giraman mabuhay ayah kaunutan ka na mapelagam. Na detaro ba kong pupugunutan. Na igirap man na sojwalay matawrong. Na detaro mabubang apuguntuday. Oh ya, kapi ada leget kan, adik di meleget-leget ha. Kapi siapa nak mabu? Inu kapan nak makan leget leget ha? Kapan awak kau? Itu mana maknanya kata orang bisa syahwat tengkanya namanya buat. Dia pernah nggak sampai, malu kan unik serat, dia nggak sampai. Kailangan nak kapi piantan, mau protek tatan, anda sabab. Anda sabab na ayat pikir Nabi na as-salatu don al-khasa wal qada kal badani don roh. So sampai yang tubuh Nabi ada abung kalak wallah, na ada abung kata papai wallah, na ada tarkunanan ayat maknanya na badan ada anyawan yan. Ayat kayak niyo o simbang ayat niyo sampai nga nasuka pa kanina at kapiyapya. Paman Antonio ka po kanina kami kadigal siming tabi na lang una taw sa mas kita ilay na ka. Allahu Akbar. Matang wala ka na may ka nung na di suming na lang nataw sa mas na iilay niyan bawa niya ng mailay itatanga ka mo at itatanga na ako na itatanga na ka mago matang wala ka sa kanya kaya alapan niyan agi ako tatantangan na ako niyan gini-gani ako nung at sumaditi may ilay niya rak na miya nuga kumuguga na kami ka na ba ko niya pigit na Asuka simeng ake na di mapia di makro peno baka di simeng na pipipi denga ele kake na aya ele kana sub kepta dan sabeneng ka adi pan mapia baka pipipi deng kami ka bakan pipipi deng na taman sa kapuruko na pipipi denga na namarate ay ungarawata na tiago niya sa ato rangap kesum juga na ka kepta dan sabeneng di mau paka beneng ka Allahu Akbar niau paka beneng ka nas kama di sana ka baka di pipipi denga miyang buik ati di mapia aya mana na apia sunabia na basta ayah makna niyan na magda maka o magda maka ada penakamati na magda maka apa katete ka udi na pakasong asasyar udi na kematan Allahu Akbar na magda maka apa katete ka udi na pakoduka na ayah ko na permero na song asasyar masadangan nangan ingat tigra ka makro batiga kiamatan tigra na kana ka balasa na di kamu bekaniata miyang buika baka di bekaniat magda maka maliwan huwi maliwangan aja na maliwangan kapakatete ka nandiyan ka sa kabi mama walad dolen amin nandiyan ka gira mama alip lamin niyatay ako siya nama didiyo ka sa kapal Allahu Akbar no pamakay ni masada kami ang buhay ka na ba ditigil sa ka na iya pa nakadinin ka duwa dataranan at tinigitigal ka akapalewan duka apong sa tiyala ka na uba ka mapupag kamali na pamalangan na matitiba na Betul mo to siya ka tao be pinabi ko siya mga binan na matampi ang atingan din Astarawi lagi niya katatasi ka sa upap tema sa kuna kero ko imam na ina ka join Allah wa na miya badoni tadi apa nang yaman mama miya kapya ka lang kapya mo may kadibiyem tingnan tangan namanya katot mata ngapitri yang penuh mabusa maik Allahu Akbar na ayak ya sana nasaka sana ko runo baka di sumeng na ayak ya tabuang kau ayak ya gedamang na di ka di sumeng katingara ka Diga pakai baka di sumba yang ada amanan yan. Nabi yang begitu
betul na kanon. Di ka pakai. Ayaw man na amay kada ka pa na makataw ya sambayang na di ka pakai banget tira. Ayaw pa nabi alu nabi la salatu bihadarati ta'am da sambayang itu guna nabi tahu. Anda da sambayang anda dikipta do panganangan. Basta mipta sa mga da panakamati na ayaw priority na da ang kakana ka para makaniniat ka. Da panakamati. Nami amin di betul dengan panganganu den. Kang adin na kay tigi karumang ka. Nakiamatan Allahu akbar. Na ayaw priority na una ka kuman. Ino to na para makaniniat ka piya. Sembayang nami ka nga na sa syarat na nakajuma, sa syarat na na sembayang ka. Badi ang utap kuro ka puno, naminip ta supang ano nagamatan lakabinga lang bidin ka amya kakama amay ka makasing miya ko nagkanunga ka nakagamatan. Ipusa nga din kamat pipikir ka buto ko sambayan. Makasing miya nga Allahu akbar. Namapi buto mo mga batakan. Ya makasirita ka na uluilan. Kami alak masyuniat kami ang buhay ko. Ayaw puno ba siringan ng mas kita gusto na yung apiraw siya karong mga apiraw mga wate umanin doon kurang na nakabala ka na panganang karakanan niya mayo kami siya ba namatang walaw ni anak ka naman na kami alak masosamba niya naman na rin suwagi sunod yun na ay no naguno sa midakap ka na gano'n kagi piuraya piuraya mga miya makapiapin mo kagira ko na pinabya ko ranong nabas ka nung namadakal na panigira ko na tabi at asala ko pinakapilya na ka na padakan asala ko pa na tunirakan. Tadi ini kapang usya takaman. Kapudang ko. Lagi ginaw nasala ko nakapilala kan upedakan. At pupugalin niyam jong anak nakanabakan ng aran. Ataw na ko nang NFC nga ini. Ha? Kung nakatawan no taong aran na si Abdul Basit, ino puno to di pangalina. Apong girawam sa Mr. B. Allahu akbar. Matang wala kadya pilitan wala gaguda ka nang namama Mr. B. Oy, nakatya sa kanipin batuan mo. Gira mela kana di mata na watan magnag kini nang mamatay kan. Akatya sa kani kay Hurwan malay niya tiwa. Ino kan buka ko data man mato na kan maka naga kat. Ay ma nakatya sa kani kay Hurwan. Daw bali ora kan betul kana ba kana nang arano. Biya kay siya na anawata pumusya taw nababada kana ko nga bago mama tigira kana li Mr. B. Diya man pumusya. Nakakaupak na kana wala. Matang wala kakya tibra na ko. Dengaran apa nak? Oh betul yang kasa olwa. Oh di nasi benengan. Kerata ginawang ka. Mana tabi Nadia. Ayah kuna ikadua sasaka ikatulwa saka nadi kadi prepara dua soka patay na kana al qalb na madamak sopo-soka. Inaw na miyak kalaban na magsopo-soka terima kasih benar. Anak ya terus na kaaribat na terima kaaribat ang utagalabak ka. Isya atanda ayat tubuh Nabi ya kibar ayat kata kabur tubuh Nabi na batarul haqqa na diterima benar basta kaya turun na kepada kearibatanan dari batanan menerima angka obadi yang moto matang Allah sekab na datarang nga masuswatan usarana datarang nga kawan di nak nabi niribat kadangun kapakai dia kay ana ding gawiya papakakan so tao sa pakaman napsiapatan at mana ding gawya dede na kaya kayong pungan ko pambilya na dede na kakanapi anta nasakan na di tanungan ng totode ka di tanusan pa ka penumara akal tanong kandatar na ng kalangon nagkapakay o aya kayo pakatang pamilya na sa siya pa kumanap siya pata na okay kaya mabuha ko kuha nila na dalil na kota katiro nabi tasabda ko ampusakum wa amwatukum walau bisyurbatil ma pakasya sa nakaan yung tungo nabi so ginawa niya og sumya mater kanu sa pesa siya kabaso ay nadi nga totoli kaso o man ipepe ka man na pengenan yan nadi nga magututuli kaso di kawya din nakakano apa kapan ipanaro sa marata matang wala kakuwaguna na bagas to na kawabu mga babu ka ba makakuha ka matang wala ka ba kanan kanto kami tunay di ko totoli ka kaya pa kayo mabungot tadi kawya da ka kasanan data-data ka niya kata di naranoy ganun na data-data da pangarata na kanon di ang ito ako makukuha na kapapatero na nakakanon napakanap ka na ko na ako makukuha kapapatero kakanon di ako kan di ba kanon ka dito kata mo sa aprang ka paman ang hiro kadi ako pumusyat mga dakuman makakan tumaba ko din miyato na na di para di papakada ka na sa mga awidakan ka isa pagkambuatan ng syaitan akapakumpari ko mato nabi na al-asabi at ta'asufi mazahib na di ka na nakapapawala sa kapitong dia nak apa bola sakit. Mereka sebut dengan dita itu juga. Miatang wala biari bataka. Marari aku rek na istri. Dapat dia na kamar kakek bergetahun. Tadi kan kata orang nggak pakai. Saja kayak paro dia. Oh istri. Tahu nggak pakai. Ini kau kena pakai dua. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina. Ya kena kata lu nang anak kena. Matai tanuk mana pada taranan.
kata pilihan wala kana mitayat nafs miya ko na kana siapa nito miro sa langit asyhadu an la ilaha illallah nabiya lang ang mo na langit ito turiyakin adianan o matagur ka ang kaya talobatan na karina sa saka na ayamaan niyan na tatalaga na nakasuka patay balik ka ginawang ka makapatay nga di katubat ko Allah ikadua makasaka ko simba daabok la ka matya sa Quran daabok la ka tabligh daabok la ka tahajud daabok la ka ko kapamakin ng mga wasiat ikatalo napakalumakang kaapuso ka terima ka sa benar kau pun atau Maria sa benar na insyaallah nagkakuha nga sa balas wallah so ayaman niya na ayaw pa ko rin mo siya kata nga oras tanong 45 minutes may gagatanong oy nasabab sa piyagbangan na diyan kaya ababay tanong amyawa pa pakasurgaan wallah na panganin tanong wallah ubaad na malalambab na dusan yan na di tanong makamlablag na rin wallah pakasaban wallah kami tetapi yan nagudiyan ka mga murya tawiran nagudiyan ka ang mga laki niyan mga pagarin yan mga nuksyan katawan na ka na ayang maana niyan na malas sa ginawa yan api anta din nagira pamidyata na miya kalalan sa ginawa ta baluin wallah syukuban na surmi surga sa timot-timon tanong daw tala ko surga yan sa dataran kay amanan yan nakapakinaga tanong sa salam na kan sa kanong mga ulit wallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sabi niyo mapinanbuat tanong hari edas natan yung buat tanong ko وقال ربكم دعوني أستجب لكم آمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين يا مولانا